Naghanap ini, tambok kayo. Nah, tambok kayo. Dako pa yung tapok. Kita karon ni. Ada hilang dah iuli dia. Last man ni, last. Last service meron. Dako pa yung tapok ko, tupunog. Maghapon pa ni sila ni. Skuhi. Helay. Si Alkin may wala ako ana kabanti ra mong pugkon niya. Si Alkin ay istrialo eh. Kasi mabot niya. Kumbati pa. Ito ito ang kan. Tagna usang hayupa na nagtao karton mixe. Na Patag. usang hayupa na. Balo na mo buat karton. Hawad na kayo ah. May na yung simbol karton. Kadang hayupa na. Hapnan pa na ba no? Hapnan pa na. Ikan pa man. Ayaw. Mana na mga harvest? Mo gani, mga 5. Ano yun lang? Mga 5,000 zero na. 5 na. Kaya pa na. 5, 4. 5 Mga 4. 2. Oh. Kita na po ng trako. Kita na? Nakita na? Ha? Ah, dito niya na to. Ha? Asa ka to siya na to? Bot, ya dong gato sa dakudaog sa ito Fernandez, Bingaw ka daw. Ito? May nagbinggon ba? Ito. Ya, na dito niyo. Kuha kay ko gamayo. Last. Last naman. Ito dito bibing. Kaya mapit sa ubos. Ito bibing. Ito ah. Dahaya na. Dala na po ninyo. Kaya kuha may sabi dini. Hapon. Kaya isang adlaw mo sa ito. Kaya isang adlaw. Kaya dito. Yun na. Hindi mo na sakit sa lambot. Kamu may nag-spray. Daghan na dyan, gidya lang. Subangan di ka ba? Puno na, ilang buhat na. Ay, puno naman ha. Bunga? Lain na pong dili punon. Kamu kagulkol. Punon dyan na. Oh, uyog ba? Kang, mabunog man. Ako silupin ng guba ako ng sudlan. Oh, yeah. Nah, duak mo gaya ko. Buak mo gaya to, namunit gaya ko gisudla guys.
Wa, lasay mo na ng dagko. Kana man daw gagmay kayo mo kuan. Tamis. Tanggalan na. Lisdan na food. Na po skidor de Picasso. Oh. Export nila. Dito ni dalon lamisa sa ilang balay. Tama-tama pa makapon na sila nun. Kaya nikuan ko mga 4 pa na. Hindi nakabot na. Apil siguro itong napaispake no. Butalo. Wakaigo. Butalo. Na-skidor na pikas. board, sabi ka na board. Na ganit. Ini kayo tabangan nyo kaon. Yaya nyo na mo karton. Ako akong karton. Hindi na mag-ini. Mukha ni, na ba dito? Budiga? Ito pa, tapos pala mo. Kuha mo niya. Tapos mangkon eh. Bapa na punoon ba? Hindi mo daw, bugay mo ka mangga ni. Tigmaya na ninyong kuha no? Di na ka ganagdag ko. God, may kapan ako ah. Sus! Apa ba? Tapok mo grundaan nila, dalahi. Tapok na ako, dagko kaya da. Oh. Tapok ba? Hina na eh. Jayo ko ninyo ni Kwan. Spray, nidagko imong kwaon. Pati nagkuha. Mga spray man. Nanguha nagparpahinog. Pinadalan ah, ugosin kuan ba? Apol pa kayo. Kumain pa bulak? Kapon ra. Kapon? Mandi lagi na pastor. Drive lagi na kuha. Bago na ka, ikinig ride. Naman. Ako na be? Kato na sudli kay dalo na yung balay. Dako na be? Kuha na. Sudli nagbuak. Sudli dito buak. Nagbuak. Si Alkin, dito lang Alkin nangig. Lawang ko ani. Si Binti unta ni. Trabante raga. Pre, kuna pre, wag mo pre. Ako na ron. Ilis na ginjin, ready na pa uli. Human naman. Human nagakot. Wala kang kato naman siyang gamay mo itanggalon, no? Kini permiti man eh. Buang na budak-budagan mga single di kapas. Unsa ka dako? Kani sa ni? Sa sinta? 5-6. Nya kato di size. Nya kusog kay gapong dagan. Tama-tama ra pod. Makadagan og kuan. Ha? Driver siguro na ay. Di siguro makina. Kusog kay. Awa ra na pasahero na ako padapli ng buhok oy. Padapli ni buhok. Tapos sa hero. Di na gud na mo tingog gud. Mau gak pa na mo aja?
16 yapon. Share nga ako. 15. Di na gud na mo tingog kung si Bubong og makahunat na ko. Doy kadina no. Duha ni kabukot ng kanina. Daan man ako katong inilis ako tong kahoy ko ba. Isda no na ako pinalubag man. Ikuha na kong lubag lan ko. Hapon pa na di ba? Hapon pa lang uman. Basketball mo ron. Tulog sa uman basketball. Ito may wifi yan ron mag-il me. Mag-LL. Yawan sa lulo. LL.